Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kong kaaniyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang sikensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobong charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Nilokos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga charot. O karon mga igala sa layo na sagsumpay, nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Chololo, my angel nga charot. Nga numero mga tao, kasabas gawas. Kusa ba yung hitabo? Parts? Sa iyo day ka nagmata? Naunsa marong parts, nasaba marong gawas? Persulpin, Oh, nga ano mo? may patay parts. Gabi nga pagkapataya. Pulis. Ha? Si Ingkumiyot. Ug ang iyang asawa. Gipatay sumangtas. Unsa? Si Chululot. Unsa itong isulti mo, Persulpin? Kukuan. Nagkadungo ko ang bilatok kag nga ni Chululot. Parts, Jomong. Tana parts. Ato na to. Gusto kong mutanaw. Kamu lang dito. Dito na ko gikan. Pihap ka pataya, oy. Ginoo ko. Tinuod yun ka ning akong mga pagduda. Si Chululot. Migawas siya sa bahay mga tungang gabi. Ug dugay king nabalik. Unya karon, may napalgang patay. Ginoo ko. Dili ba kasi Chululot ang nagbuhat sa maong krimen? Kaya mga way nabot tawa ko mo diya. Kayo umupadoon diya. Kay basig. Kamu na yun. Mapasangin lang diya. Ayaw mo diya. Kap! May nakuha na ba silang suspect sa mga hitabo, Kap? Wapa, pero nagsige nag-imbestigar nga itong mga kapulisan. Kap, buhat nis usa ka mangtas nga iyas demonyo, Kap. Tinuod yung kalapin. Maugyan. Murag gibalbal kinislas miyot ug ang iyang asawa. Unsa, Kap? Gibalbal? Oh, muna akong pagduda. Buhas sa ka demonyo kining nahitabo nila. Kap, kung mailhan ko ang naghimo ini, Kap, unsa man, Kap? Doon na may premyo? Oh,
Kaya akong premyo sumakay sa salbahis nga naghimo ani. Ha? Oo, sa may premyo, Kap. Nanguta naman ka. Ikay naghimo ani Lupin. Usa? Bino. Na, ako naman yung pasanginlan, oy. Magkapadura man gud Lupin. Sa badiya, Kap, oy. Mangtas ang naghimo, ana, niya pasanginlan ko nimo. Mas mangtas ka pa maganig naong kay nako, Kap. Ba niya, di pa preso na nung kabuhang nga ka. Limot ang kapitan ko hanggawa ka. Yung kapitan de. Pawala. Pauli to sa inyo. Nauna bitaw ka. Daong galing kanahan. Pauli ay. Unsa buding? Jesus Ginoo ko. Kagrabe gud buding. Mauna, maugid na ng mayang. Maoy gidudahan nila nga usa ka mangtas mo'y naghimoy ni. Uy, kun mauna buding. Kadelikado na gud ay dinhi sa ato. Ay mo kabalaka ng mayang. Dali rang mailhan na nagbuhat, ani. Gani ako mismo. May gidudahan ako kung kinsay mangtas din sa atong dapit. Unsa? Kinsa man Lupin. Kinsay imong gidudahan nga mao'y mangtas dinhi sa atong dapit. Kinsa man. Nang mayang. Oh, Ato ra ni ha. Kining ako duda lang ni. Tungod sa mga namatikdan ako ni tawhana. Tungod sa iyang mga linihukan. ha? Kinsa Lupin. Oy, Uy, chululot. Diin man ka. Da, may gisusi lang ko. Unsa to ako na dugong Lupin? May gidudahan ka? Kinsa? Kinsa imo gidudahan nga may mangtas dinhing dapita? Kinsa Lupin? Aha, ay, kuan. Lupin. Sulti, oy Lupin. Kinsa man ka nang gidudahan nimong mangtas. Kuan, si Inkutasyo. Sa? Lupin, siguro ka? Aha? Nang mayang. Nga nugot taong namangtas man na si Tasyo nga nanindara man nagtuba. Bitaw, ikaw no parts Lupin. Ikaw ba ayaw kong patakag pamasangil. Madaot ka ba ana? Biko no Lupin, ngano nakaingon ka man nga si Inkutasyo mo'y mangtas? Ang ambi. Nakadungog man ko sa ilang silingan ng mitawag niya. Ingon pa ilang silingan ay, Mangtas! Mangtas! Sa linya kong tuba o sa kagalon mangtas! Uy, hanggaw. Ha? Mangtasyo ka na, oy. Wa lang lahusa. Kahanggaw baya ni mo ko ang gol kay kayo Lupin. Agay! Ay. Good. Maayo kayo, Toro. Xerox ba nang imo kinatawa na gaon, oy? Kailaman ko, kinsa original ng katawan nana. Ayaw pagbuot di mo ni. Kay wa kang ka-abroad. Toro, puni pa ka ng imong nabiktima. Gusto ko nga mukurog ang tarang mga lumulupyo ni Labita. Pakurugon ta sila sa kahadlok. Sige, Toro. Lagaw. Gusto ko nga matang gabi. Lula kay mabiktima. Ako agaon! Gusto kong doon at sa ko'y mabiktima. Hilom di mo ni. Pilian ka kayon dako. Gusto mong biktimahon, pulos ra gyud laki. Yagaon ba ya? Para igo ako misunod niya. Hilom ha. Ayaw kog buki nga, hanggaw. Ay! Si agaon ba ya? Sige na, Turo. Lakaw na.
Kay hapit na sa butikyop ang kagitngit. Murag ngit-ngit na din sa atong nahimutangan. Unsa na bang orasa niya, di mo ni? Well, sigon sa akong relo repulso nga akong inutang store ko, nagtugan nga ang oras, pipida kagutlo ni pangalas 2 sa hapon. Usa? Alas 2 pa. Pero nga nung ngit-ngit naman lagi. Banahot uwi kuryente. Ahak. Di man ka kakukita aning saydo rong gabi. Ginoo ko. Unsa kini nahitabo dinhi sa among dapit? May nahitabo di ay gabi eh. Doon na sila'y gibiktima. Nahibaw na ko kung kinsay naghimo ini. Sila nasab ang kaguko nga demoni. Ang mga kampon ni Lucio ang kurodog. Kinahanglang mo balik kong ngadto ni agahon. Ngadto ni manager. Mga ikong panabang nila dito. Akong sultihan ang among kapitan, si Kapitan Miguel Arcangel. Ay, husto! Mag-chat na lang ko. Ako na lang chatan sa manager. Asa na ba tong cellphone nga gihatag ni manager na ako? Ay, dala. Pero, ano ako man chatan? Nga pwede mang ako siyang tawagan? Daoy. Ay, hada. Nagsalimuan naman ko ani, Husto. Ako din siyang tawagan cellphone. Ako siyang tawagon. May bagting na. Hello, manager. Lolot. Ay, nagmaya? Doon na di ay... Doon na ka na dayan ng cellphone, Chololot. Kinsa may imong gitawagan? Kukuan mader, si... Kinsa man ang manager nga imong gitawagan? Nakadungog ko nga manager. Ay, kukuan mader. Ako nang manager kani adto ba? Akong giswayan og kontak ko na nabay bakante sa ilang kompanya. Nagtrabaho ko dihas una nya mibiya ko mader. Pero giingnan ko niya nga pwede ra kong makabalik kung dunay bakante. Kay mi-resign man ko didto kay milangyaw lagi. Abi na kung unsa na nang gitawagan nimo diha. Ato di ay Chololot. Kining mulakaw ko, ikaw lang unay bilin din sa bay, ha? Wara ba sila si Jomong og Buding og si Lupin? Nang laag na sabdo sila. Asa man di ka, madir? Ay musuroy ko sa ilang Maria dito sa karinderya. Sige, madir. Anilang ko. Ako lay bantay din is bay. Nahala, sige, Chulolot. Kung gutomon ka, niya ay pagkaon dito sa kusina. To apay sudan dito. Kaon lang unya. Oo, madir. Sige, arena ko. Ew. Ay, salamat. May gani kay wa kay siya nadunggan ay. Parts, taon-taon na lagi nga wa na ta makakita kang turo, no? Si Bata tingali. Nadlok na tayo ito ni mo, Parts. Kay imo ko siyang gihantingod. Posible, Parts Buding. Kaya di ko magyo siya tagag higayon pa ng makadagan. Basta makitaan ko lang siya. Patyon ko siya. Bibiyasan naman baso, Parts Lupin. Saan ka niya nga huwag kami tingog-tingog niya? Koan ba? Naghuna-huna lang ko sa gidangatan nila Incomute Parts. Parts Lupin. Adlo ka, Parts. Ika isunod sa mangtas, Parts. Ay mo, Gadlok.
Basta ako'y makakita na inyong gingumbang tas bughaon ko na. Ay, ayog tukuan na, First Lupin, oy. Uy, mangtas rin sa ato. Story-story yara na, oy. Sige, sige. Tagay pa slupin. Baso, hindi gilumutan naman na. Tagay, tagay. Unsa, Maria? Ay, o lagi, mayang. Dito gid ko. Nakakita gyud ko sa sitwasyon dito. Uy, pastilan, ngilngi ka lagi. Ay, ang lawas lagi ni Biyot, no? Ay, naguhay-guhay, nawatas-watas. Uy. Unya, parehas gud sila sa iyang asawa. Nahabwa ang mga tinai. Ug nangawa ang mga atay ug ang ilang kasing-kasing. Jesus Mariusep, kakuyaw ba ana, oy? Kinsa man intahoy naghimo ana, Maria? Ay, ambot lang. Basta kay ang gituhuan sa mga silingan, nagibalbal sila. Unsa? Mauna mayang. Haskang o kita'y isunod pagbalbal, no? Nayabag ka diha, Maria. Ikaw lang, uroy. Uy. Di na to mahibawan, oy. Ako gani, nahadlok ko kay... Dili guna sila mo ila o gwapa. Ilom diha, Maria, oy. Isingit ba yan niya nga gwapa siya? Bitaw, magbuingon ng mangtas. Walang kay labot kay gwapa man ka. Di talang ka iapil. Pailang ingon ana. Unyag apilon yung balbal ang gwapa, be. Usaw Ilom naman. diha, Maria. Nahadlok na lang sa noon ko da. Kay gwapa da ay kamayang. Ingna ko ron nga bati kog naong Maria kay ako gay mangunay og balbal ni mo buanga ka. Nahala. Kita na lang daw ang gwapa, oy. Ay, di ginasipal kanse. Ngit-ngit na gyud ang gawas. Busa, panahon na nga mulihok ka na turo. Kinahanglang og mga dawa. May kinabuhi ka na sad nga mabiktima. Turo, ngano? Gilok. Sige, lakaw na. Balitain lang niya ako kung pila kabuok ang imong mabiktima. Nakasabot ka, Turo. Agawn. Oh, unsa man kang wa naman kay growl. Gilok akong tutulan. Oy, obonta. Hanggaw nga, Turo. Hanggaw. Kanang agawan, pwede na ko mo inter? Unsa man ka na, di mo ni. Kano bang sitwasyon ni Turo ba? Kinahanglan pa bagyong iyang kaunon ang atay? O ingon man ang kasing-kasing? Unya, imnan pagod niya ang dugo? Unsa man di ay. Maunay magdaan yang kalagsik. Mao ba agaw? Nalimot ka. Nga maumanay imong trabaho kaniadto. Sa wa pa ka ma-promote hanggawa ka. Maunay imong trabaho. Nakapinsit ka ni Dracula hanggawa ka. Ha? Pero asyoso kay ka. Kay mamili kay kang hanggawa ka. Mamili kag dugo. Kanang type AB. Ay. Alois, agawan ba ya, ay? Hibaw kang pangitaon kay ng dugoa. Nya dili pa ka mo suyop sa dugo nga berde. Natural! Lumutot ka na sa tanan. Unayon dahil na ako ang ako mga kadugo. Kung masayo pa kong berdeng dugo, giunay tanak ka! Kabalay! Bayot yun! Bayot yun! Bayot! Tinuod kas ng gisulti, Parts Lupin? O lagi parts. May mga higayon nga ko siyang gipanidaan og makapadudak ang iyang mga lihok. Unsa may ang mga linukan, Parts Lupin? Nga nagduda ka man. Parts, gabi ba? Nabantayan ako siyang migawas.
dugay nga nabalik. Hangtod nga pagkaugma maunalay nabalitaan nga patay ng duha ka tiguang. Pero ang nakapaduda ginakog may Pats, katong nasundan ako siya nga wag yung laing tao, siya ra gyud. Nga kuan ba? Nawalag kalit ngit-ngit. Nya? Unya, kalit lang may nabantayan kong dakong langgam nga milupad. Gikan siyang namutangan. Maunang makatuo na gyud ko nga siya gyud tingali mangtas din sa tong dapit. Unsa? O Parts, nagtuo gyud ko nga kana si Chululot. Ungo na!